So maayong adlaw kanatong tanan mga kasiaw no. So karon atong saksihan ni nga mga Skylover no. Diin gikan kini silag paniudto si Ople, si Papa Umpe, Trail ni Archie, si Paloy, si Ameng, si Elbert, si Aladdin, si Wilmar. Kay isa raman ilang motor mo nilang trabaho para masakto lang gid sa isa ka motor kay layo pa sila kuli ang trabaho layo pa sa kuan unsa ni terminal ay naaday si Dudi dito di halos di na makita kay gamay na kaayo kita pala no si Gigi oh nanapig gyud si Kiking ani. Nanay. Wala sa nato butang tingog nila kay medyo na ay kuan delikado. Mutingog na ron sila kay okay nilarga na.